Okay, advance Happy New Year to all. So our topic for today is about generosity is abundant in poverty. So unsa man ni mao ni ang manggihatagon sa kakabos. So abunda sa paghatag. So ang matag usa kaninyo kinahanglan maghatag kung unsa ang nagahukom sa inyong kasing-kasing nga ihatag dili nga mag-ukon-ukon o pinugos kay ang Dios nahigugma sa malipayong maghatag. Ang tinuod nga pagkamanggihatagon mahitungod sa kasing-kasing dili ang gidaghanon. So gikan from the bottom of our hearts ang paghatag kinasing-kasing nga paghatag dili nag-ukon-ukon.